Hello, mayong buntag kaninyo mga kaigsunan, iniya kabuntagon, kini na usab inyong ubos nga alagad, Brother Dudes Howjan, dasig na usab kaninyo iniya kabuntagon. Posible ba nga ikaw karon naa sa kaluya, naa sa kalaay, o kinahanglan nimo ang pagdasig o walay laing makadasig nato mga kaigsunan. Gawas lamang ang Dios, ang pulong sa Dios. So niniya kabuntagon, taga higayon sa pagpaminaw humanon nimo ni nga minsay. Anyway, mubo lang kini makaigsunan, magahisgot ako kanimo mahitungod sa the finished work of the cross. Ang gahom sa cross makaigsunan, ang kadaugan diya sa cross nga gibuhat ni Kristo. So usa ni ka importanteng butang atong masabtan nga unta ato ning maabsorb makaigsunan og nagtuo ko nga makatabang ni nato spiritually kung ikaw karon nga dunay tinguha sa pagkat-on pa may tungod sa Dios, may tungod sa gasa nga kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato. Og makaigsunan boto sa akong magahanyo nga pwede nimo i-share ni nga video at least nga magamit ni nga instrumento sa Dios alang sa uban nga maka pamalandong maka paminaw usab makaigsunan sa mensahe nini nga kabuntagon. So magahisgot kita makaigsunan the finished words of the cross. Unsa ni ka importanteng butang nga angay nato nga maabsorb sa ato nga kinabuhi makaigsunan tungod kay mao kini ang hingpit nato, ang ultimate nato nga victory sa cross makaigsunan tungod kay kung walay kamatayon nga nahitabo sa cross makaigsunan, kitang tanan kandidato ngadto sa pagkahinukman. Well, doon ay tulo lang kabutang, three major facts about the cross, about the finished words of the cross. Unang butang makaigsunan is fulfillment of the law. Nasa Romans chapter 10 verse 4, for Christ is the end of the law for the righteousness to everyone that believeth. So mauni makaigsunan usa sa dakong butang nga masabtan nato, knowing nga si Jesus is the fulfillment of the law. Jesus is the end of the law. Na unsa daay ang balaod makaigsunan? Dili bot pasabot makaigsunan nga nawala ang balaod. Gani ingon ang Book of Romans gipalig-on natong balaod. Kanus malig-on ang balaod sa diyang naa si Kristo nato. Knowing nga si Jesus ang katumanan sa balaod, wala man gyud makatuman sa balaod. Mapakyas ang tanan. Dunay pipila makaigsunan nagabuhat sa balaod o ni ana makaigsunan sama silang seremonya sa pagpapasasala sa kining paghalad sa sala makaigsunan, pero afterwards ni ana sa ilang sacrificial offering makasasala gihapon tungod kay way kabag-uhan ang kinabuhi. But the good thing was Jesus is the one who fulfilled the law by giving his own life, his body. Siya ang nagtuman makaigsunan sa paagi nga siya ang nahimong ultimate nga halad. So si Jesus makaigsunan maoy naglig-on sa balaod pinaagi kaniya. So ang gikinahanglan nato karon dili lang kay kita nga diin mamalandong sa balaod, but mamalandong ta mismo diha kang Kristo. Si Kristo makaigsunan maoy atong ultimate law. Si Jesus ang atong balaod, siya mismo. O pinaagi kaniya diha sa iyang spirito makaigsunan nga kita tabangan niya aron kita makatuman niya, aron kita makaigsunan mahimong matarong diha kaniya, aron ma-fulfill nato ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi makaigsunan. Si Jesus mo'y atong balaod nga naa nato. Siya ang papan nga naa sa atong kasing-kasing. Kay siya man ang pulong sa Dios. Siya man ang pulong nga nahimong tao makaigsunan. So ang atong balaod karon is no longer the law of Moses, but the law of God, which is Christ himself, because Christ is the Word of God, the Word that became flesh and dwell among us. So nagpuyo siya nato makaigsunan. So gimatarong ta sa tanan nga nagtuo kaniya. Na ikaduha makaigsunan, he took the curse of man unto his own body. So mauni ang finished work of the cross. Si Jesus makaigsunan ang nagkuha sa tunglo sa tao ngadto sa iyang kaugalingong lawas. Romans 6 verse 6, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed.
gihukman ang sala makaigsunan. In other words, ang sala makaigsunan or ang tunglo makaigsunan, praise the Lord, gilangsang apil niya. Gilangsang dito, gihukman ni Jesus ang sala, pinaagi siyang kamatayon dito sa cross. And that is the finished work of the cross, that all the curse of this planet Earth, the curse of man, makaigsunan, gihukman dito sa cross, sa Kalbaryo. Mautong kamatayon ni Jesus makaigsunan. So, gidestroy ang sala. So, muna nahitabo makaigsunan, nga ang tanan mitukan niya, makabaton gayud og kagawasan. Sa Romans 8, makaigsunan, there's no condemnation to those who are in Christ. Dili nakahinukman. As long as nakasabot ka makaigsunan, may tungod sa kamatayon ni Jesus sa cross, sa iyang sakripisyo makaigsunan, motoy hingpit nga bayad nato. So salamat sa Ginoo ana makaigsunan nga kadaugan nga grasya sa Dios nga gihukman niyang atong sala pinagi sa kamatayon. Muna si Pablo miingon nga siya usab gi-crucify na. I no longer lives. The life that I live to the Son of God. So yun si Pablo makaigsunan nga dili na akong nabuhi, si Kristo nang nabuhi kanako. I have been crucified with Christ, siya usab gilangsang. Sama kanato, mao ni ang nasa tong hunahuna usab by faith nga Lord, ang akong kinabuhi gilangsang na usab uban kanimo. Dili na akong nabuhi, si Kristo nang nabuhi nako. O pinagi sa Espiritu sa Dios ngani kanato mo'y magtabang kanato nga mabuhat nato ang kabubuton sa Dios. The last one makaigsunan, the finished word of the cross. Usa sa major facts about the cross, He give everlasting life, the gift of everlasting life, the gift of eternal life. Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus. Usa sa butang makaigsuonan nga naghatag nato kadaugan sa finished work sa cross makaigsuonan is the gift of eternal life. Mo ning gitawag grasya sa Dios makaigsuonan. Meaning dili kita ang nanimbasog aron makadawat ta og kinabuhing dayon. Kusa ni nga gihatag ni Jesus pinagi siyang kaugalingon nga siya mismo ang nahimong ransom, siyang nagbayad sa tong sala, siyang nagsakripisyo, siyang naghalad sa kaugalingon aron kitang tanan mapasaylo og makabato kagawasan o kitang tanan ma-redeem, malukat ug maluwas kita makaigsunan. Mo nang gitawag og gift makaigsunan of everlasting life or the grace of eternal life. Gitagaan ta makaigsunan og gasa o kinabuhi nga walay katapusan. Sa Hebrew chapter 9 verse 11 to verse 12 makaigsunan nga si Jesus makaigsunan diyan nimo masabtan nga naghatag nagtanyag nato og walay katapusang kaluwasan. Nga siya naghalad sang kaugalingon, wala siya nagdala og dugo sa karniro, baka o turo makaigsunan, but he bring his own precious blood dito sa Kalbaryo sa cross makaigsunan. Ingon nga halad pagpapas sa atong mga sala. So muna ang dako nato nga kadaugan diya kang Kristo, the finished words of the cross makaigsunan, mahinaot ko nga ato ning masabtan, ato ning ikinabuhi, ato ning ibutang sa tong kasing-kasing nga kining kaluwasan nga atong na-enjoy karon tungod ni kaluoy ug grasya kini sa Dios alang kanato. So makaigsunan, mahinaot ko nga ikaw magpadayon sa pag-ila sa Dios, magkat-on sa pulong sa Dios, mualagad sa Dios, mangayo kanunay tabang sa Dios sa mga pag-ampo, kay mo na kabubuton sa Dios kanato nga naatay communication sa Dios. Matag adlaw ang Bible that those who call upon the name of the Lord shall not be put to shame. So ang nagtawag kanunay sa Dios dili gayud mamaulawan. So dalay ko ng Dios ni kabuntagon na hinaot ko sa mubong ang mensahe makaigsunan, dunay tayo nakuha, dunay tayo nakatunan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. So please don't forget to follow our channel and share sa atong video. At least makatabang usab kini sa uban. Ako magaingon makaigsunan nga taong na ipagtuo, dili mapakyas ang paglaom, kay ang Dios nga nagsaad sa mga pulong, matinud-anon nga mutuman sa iyang mga saad. So dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kaninyong tanan. Bye-bye.